An, Kana? ito, mani atong home dire ha. Oh, Itong balay dire. Eh, Ya karon kay murag naam jud ni hunahuna ng mga buang sa kay hunahuna na giplanuhan siguro ta nag-asa ta dakpon. Ikaw. Nana. Oh, ba? Kuya, kayo. Gamay ka na, magun lagi ka na. Ay, dito. Oh. Happy. Hapaan ko na, anak ko na Kana pera. klaro kay mao man mo sugat. Oh, mao man sugat. Happy dito, happy. Hina nang giyabas tago. Na. Tago. Diha. Bantay gamay. Ini gamay. Ya. Tunan. Pagkitay. Di na ko rin diyan na itong kuwan din eh. Ano mo niya sa tubig? Ikaw, kuya kay mga planong nasa gahong sa kamunggay. Muna plano nila, ikaw ato ka dito, kadungin ato. Kay aron ato nang panang nilang hindra. Ato na kapungan. Pakain, nanagatang drag atong kontra. Oh, Kapo Dongbin, anak kahapada nang napred Dongbin tara. Kuya kay nagplano tong kontra Dongbin. Kaya ako ari na skudari ako magbantay diri. Atak Dongbin! No, God! No, God, please, no! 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 Hey, what happened? Mo ano na eh. Ay kaako mangganang buang. Tingnan nga lihay. isod kidakpon, tindakuan tawana. Sus! Apil din na tani. Gidito na kanila. Saan mo? Yay, sakita na oy! Kansa- Ang plano man Okay na to nga. Dakpan na to usa ka uban. Nga bubo mo. Kabaos lang meron. Eh usab. Atong buhaton mga dong. Ikaw ato katago ito dong. Ikaw. Tago to kay ato ko lang mastermind. Ikaw naman among bato sur kay bagong nadakpan. Ikaw ato katago dito. Napiran. Napiran. Sige. Paginahinay lang. Kilakit ang dara. Karumin, anak kadra. Kay ako arin ko dre magbantay ko sa atong kuan. Sige. Sige. Nahinay lang mo kay makita anda sa atong kundra. Patay dong ang mga buang. Nagplano na sad. Pero upat man daw sila ganina. Unya nadakpan atong kauban o sa CG. Dapat 5 sila. Sa asam ni mo sa demo tuyo tong unahog dako pasig nagtago-tago raron. Ato aray. Lauuan buang. Nagapapas kamunggay mo ni. Ano unahog dako? Hugdong pambuang. Karon kang buang nga ka. Ato lagi. Dakpan! Pilde na mo! Pilde! Mga buang ka mo! Pilde! Ano yung kusumog-sumog ko? Natograman ko dire! Guys! Nganong mag... Ay! Nganong yung kusumog? Nganong mamiram ka buhok? Animal ka! Nganong mamiram ka buhok? Ngungo mani! Kana? Ito, mani atong home dire ha. Oh, Wala itong muna. balay dire. Eh, Ya karon kay murag naam jud ni hunahuna ng mga buang sa kay hunahuna na giplanuhan siguro ta nag-asa ta dakpon. Oh. Ikaw ay pagkatawa. Oh, lagi. Tingnan nga lihay.
Niingon man ka ako may una dakpon. Abo, ang strip man to. Lisod Ano mo nila sa buhok? Nga, dakot-dakot ka rin. Animal ka.